Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, mag-overnight ta sa Oraya. Uban ang Laksot family ug ang Hypercats member nga murag artista. Nakabalo ko nga kining lugar perti daw tugnawa. Murag Bagyo, Tagaytay, Maragusan kini nga area. Maong sabay ta, malagaw ta. Tara, magtorta! Excited ko kay ang panahon ulan-ulan. Unya dito sa Talaingod sa may Orayas Peak, perti na siya kabugnaw daan dito. Unsa ka ang atong bation karon gabi una? Unsa kabugnaw ang naa dito sa may Tala. Hello Kapalong mga dudes, abot na ta sa Kapalong. Hello mga dudes, karon diri mababa sa ta kay adto na to sila gaga. Hulato na to. Hello, diri na ta sa gawas. Ang ato ang mga guest karon dara kaluoy sa tulo naka-black tanan. Sa Monter gusto ka mo uli ugma mga unsa oras? 12. Alas 12 nga naman. Ako negosyo. Sa negosyo nimo ban? Quick-quickan. Ha? Quick-quick. Quick. Shumay na. Wow! Guwapong tindero. Uni ang mga Prince Charming sa Kapalong. Diba? Diri, ay pan. Diri, ay. Uy, kaulaw. Patrick. Kasi shout out ni mo, Trick. Kinsa to uyab ni mo, Trick. Shout out ko sa akong uyab. Ay, wala man ni uyab. Oh, single man ni single. Single set club sa taon. Ay, pakimind. Pakimind na lang ko. Hello mga dudes, karon gabi na mo at tumisa ka sa Talaingod na pamisa ka palong karon panahon si Gaga at tumisa Oraya kuyog ni among ka pamilya. Gerson, asa naman an maklaro ba ni? Oo. Larga nami kami ang pamilyang Laksot. Plastic na Laksot. More moments later. Abot namin diri sa Oraya. O sa inyong gibati. Tugnaw diring dapita. Oh, gitugnaw ang atong mga artista. Ha? Ikaron mag-prepare ta manihapon ta. Sa mga istorya chang? One day sir, grabe di ka tugnaw. Super malamig. Guys, magbulalo sa meron guys. Magbulaluan. Hypercats. Okay, Hypercats. Guys, shout out kisang uyab ya. Kinsa uyab nimo? Eugene Ramos. Abi na ko katong isa, to ilang ingon. Isa. Isa ra di ay. Perting tugnaw wag murag. Hello everyone. Sir. Ma'am gi kabuhi. Wala bugkot, wala hikot dira ma'am. Way PC. Nya kumusta na may imong gibati? Wala, okay na. Okay na siya. Ay na. Pero na ga. Hi, kumaykat. Hi, Merka. Naami diri naami tig-entertain si. Sa ngalan nimo. Introduce Sa ngalan. Introduce ba? Senior ka. Pila edad nimo? Pila edad nimo, ma'am? Edad. 40? Pila? Pila edad? Tawa. Basta kabalong. Ay ano ta? Ay kuan man gud ni kana. Unsa gani ka sa tribe nimo? Sa tribo? Tiblan. Ay lumad siya sa Talaingod. Pero mo gwapo no. Purag yung naka-lipstick. Purag Amerikana. Pila edad? 12. Ana? Pila? Ana? Pila? 12. 12. Unsa ang 12 sa Nitibo? Anota. Anota daw. Unsa to anota? Wa siya kabalo. Awa kabalo anota. Ay kanang kuan, kanang sa inyong language, sa inyong Nitibo, maayong gabi sa inyong tanan, anak, maayong gabi sa inyong tanan. Karon masalom. Masalom may gabi sa inyong tanan na. Marayaw nga masalom. Na, marayaw naman. Asa man ta mo salom? Nay sapat.
Ubat sikan. Ubat. Unsay Warat basikan? sikan. Warat sikan. Ubat sikan. Wa may basakan. Ubat sikan. Unsay grade nag-eskwela ka? Meta. Unsay grade nimo? 5. Few moments later. Di mo ni diri ang kuan sa gabi na ay isa ka lugar nga nindot at bang ni siya sa Uraya. Mo ni ang gabi ang kagabion diri. Kaya hay diri ta mga pi. Hello mga dudes, diri na miss ha. Unsa ni kinsa ni kay? Kinsa ni? Carpio. Jersel Carpio. Nga. Taga Santo Tomas. From Santo Tomas ang tag-iya. Kung siya? Mga beauty contest. Taga sa Secret Closet di Santo Tomas. Okay. Si Anan. Hala nung mura kag tarsier. Hindi, ikuan sa suga niya. Wow! Nung, ay salit din nung. Hello. Tarsier. Shout out. Daraw na ay Tarsier. Wala ni sulod ang Tarsier. Na kay Tarsier, migo mi. Lecture tami. Nindot man ma'am. Gunitig tarong ban. Oh, ayaw lang ipita kaya mapaakan ko. Dara. Pakagliyog. Ala. Kala, wow. Sige, manaog na diri. Ay, guwapo. Uy, pagkagwapo sa view diri. Oh, manong, diri. Diri, kung diri ka sa baba, sa taas. Mababa ka. Then, ay, sorry. Kanindot sa ilang room. Kinsay gusto mag-honeymoon, pwede ni diri, di ba? Dara, ang duha ka mag-asawa, diri ilahang room. Mag-honeymoon sila. Dili, ang kanina, 1,000 ang room. O, isa ka adlaw niya. Good for 5 na. Oh, kalami, punaw diri. Sa kabugnaw po dito diri mga pi. Tara, si Ivan, kami. Diri si Chong. Pagkaya ay si kinabuhi Chong. Nagpila ang isa kang kapi. 30 pesos? Wow. Pila. Pili mo nga. Pila nakabapi mong nahuro? Isa pa. Mga pita mga kabog. I-shoutout diha nga yung support sa ko ang Shoutout sa mga subscriber din. Meanwhile, tulog sila. Good night. Good night.
Bye-bye, ma'am. Sleep na, sleep na. No. Sige, ito na, ma'am. Nandun sa nako sa Pikas Wood. Ivan, musta diri, Ivan? Chang. Oo, diri nag-tent na sila. Camping sa car. Hello, Patrick. Ha? Okay lang, Patrick? Right pa kayo. Bidabi? Oh, dara nag-tent sila diri sa kitungtong sa car. Di kayo. Okay, muni nag-inom ang tulo. Patrick, Chang, and Ivan. Nagkalingaw sila og kaon-og. Unsa ni? Ah, Chicharon. Chicharon. Sa suka and unsa na? Ah, the bar. La suka. The bar with suka. Mga gupo. Una na kong tulog ha. Good night. No mga dudes, karon matulog na ta. Diri ko sa sakyanan na matulog kay puno-puno na sa taas. Next morning. Hey, mabata. Ali, good morning, morning. Good morning, Oraya. Katugnaw. Morning, girls. Good morning. Kumusta imong pag-init dira? Ha? Kumusta imong pag-init sa likod? Sa ihawon? Akong ipainitan akong lubot. Hello ma'am. Good morning. Kumusta atong kagabion? Walaan ang kabuhi. Wa na kabuhi. Bugnaw ma'am no? Tugnaw diri. Kayo. Murag nata sa Baguio. Manuroy na daw to ma'am. Sige. Magsugod na dagbak. Oh, good morning. Morning. Okay, perfect ang kuan ma'am. Perfect attendance. Super. Right. Yeah. Ano ba sir? Ano siya? Palungon na ba sir? Palungon ang? Sir. Ang aircon na to. Gi-freeze dahil mo tama nung naka-close good inyong kuan dira. Tanak na manglaag ta. Yeah, good morning, Ivan. Hello. Katulugon pa ba? Yehey. Yup. Okay. Musta man ba ang feeling? Tugnaw kayo, tugnaw. Murag freezer. 2 seconds later. Yeah, direta sa may Sea of Clouds. Kumusta man ang inyong ipamati diha? Kaya nakitaan ang Sea of Clouds. Sige, atong videohon. Kung gusto ta mag-relax, na atay Sea of Clouds. Diri sa Talaingod. And kani ang nindot nga view. Sa tuga. Ing-ani lang ang makato dito sa baba. Kanila no, mao ni mahabuhi dito. Foreign. Sa batuon. Gahin din siya. Kahit kung snow niya, kanilang ang kahoy diri nga mabuhi o dito sa baba. May mga ing-ani. Wala mga mutagas yun. Ay mutagas gamay. Ay hala. Apila ko anong TikTok ninyo be. Kamadyo ni Ivan. Talangan. Nakini kwaon ba kay Aaron nga kuan. Uy, hala ka gabaan jud ka anak ga. Mag-TikTok sila. Sige, tapa. Padayon sige, para makuha na sa video. Sige, doon ba? Bantay lang mo. Wala lang. Video na. What's up, man? Kasilaw. Patrick. Hello, Patrick. Gaga. Dapat napapicture tatanan nga nung di man mo papicture nga chance pa ninyo magpapapicture nako. Asa? Kan di man mo magpapicture nako sa sunod magkuha na mo. Kini sila oy. Kini ba nag-artista oy dapat. Wala kay nag-artista. Dira. Sige dira sakyan na. Oy, artista na mo, si Mahal. Si Mahal. Hi, I'm here. Ay, sige ma'am, pakikuha daw ma'am Big. Ang mask. Dali na rin. Teka, wait lang. Oh, sige. Kay tanawan nato si Mahal.
Oh, nabuhi na si Yes, Mahal. welcome to Bohol. Yeah. Ito Davao City. Si Mahal og naa diri si Molino. Molino ba to? Oh, mix. Mix. Nayaya ni ko ano. Yaya ni Mahal. Yaya ni Mahal. Yaya po. Kani si Mahal, yaya ni Mahal, nagyaiha. Mga dudes, mauni ang akong mga barkada tuong bata pa ko. Kani sila. Batch na ko ni sila sa elementary. Kani sa IS, sa elementary school. Mo ni akong batch sa high school. Batch na ko sa high school. Ka-burst na ko ni. Oh. Hawa na mo gilad ra mo. Ab Uraya. Kani giuray. Tara, giuray na. Aya. Dili lang wala na ibangag. Dili lang gyud ang kaya na kumahatag sa inyo. Thank you so much. Ay, bangag gihapon no. Na uy na magaibangan. Ayo pa bangagi. Ay man yan mo ang bangag. Ang giuray na yan. Giuray na. Gani sa Oraya. Special ang bangag. Unsa na ka-special sa bangag, ma'am? Janet na kaya niya Janet express. Di niya ma-express kung unsa ka-special ang bangag. What can you say about Nakaingon lang jud kag, oh yeah. This is holy hole? Hola. This is it. Experience mo ba na ang pinaka-happiest moment? Wow. To mention it. I cried. No, I don't want. I'm so sorry. Please share your experience with us. I feel don't be shy. Don't be shy. The best experience with your husband. Yes. In the bed or in What position do you like most? I'm very surprised. Every day romantic, every morning. But my question is, what is the best position Oh my goodness. that you like? Is that Sitting while eating? Diti. Raider. Experience. Oh, diti man to sa una, di ba? Yun. Magsakay og diti. Ana-ana. Pina-ana-ana. The winner is... Chismis. Mga pinatao. Galing. Minute 37 seconds later. Ga, kana imuha tilaw lang dili kaon. Unsa pa man among kaunon ron kung sige na naman kaon. Tilaw ra man. Kaon day nang isa ra ka buok. Dili ikapduha ka pila ka na. For me is enough. For me is enough. You know? Wow! Ang imuha kuan ka kay nagpula muragutin sa iro. Ay, pretty sa lipstick. O gani. Wow! Dudes, karon kaon ta og salad ha. Dara. Ay, duha tagpila na isa-isa ang kuan ato. Lami. Gato ka serve tong Lami si Ivan. duha man to. Lami ang salad. Lami ang nasa likod. Lami ang lulukod. Presko. Tingka do ha. Balag way ligo. Hello mga dudes! Sa akong paglagaw dinhi sa Casa de Oraya, ako makaingon nga ang lugar perting tugnawa. Og perting ninduta susama sa akong asawa.
Okay, shout out sa akong mga supporters. Albert Aranjes, Inday Josie Tan, Inday Angelia sa Nyuloon ug diha sa tindahan, Nini Genevieve, Sven and Shan sa Germany. And shout out po kay Dante Saicon, bana ni Ma'am Susit Saicon, sa Breed Elites, Arnold Hinampas, please subscribe. Rodney Biboso Bonbon, hello. And John Carlo Aragon, ang gwapo nako nga player og estudyante sa elementary nga sa Manila. Hello Giancarlo Dong. And to Junji Ia sa Kapalong. And Mark Gales sa Manila. And Mark Anthony Palma sa Santo Tomas Ton. Ready ang atoong banda diha para sa October 16 kapag celebrate nato sa akong birthday. Okay, thank you very much sa inyong support. Antod sa sunod nato nga paglagaw, sabay ta, uban ni kami, pero sa pagkakaroon, bye-bye!